Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan City, makikauban kaninyo alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhar nga Diyos, salamat nga imong gibilin ang mga mensahe kang manalag na Daniel. Aron kami makaandam sa among kaugalingon sa pag-atubang sa umaabot ng mga panghitabo. Ligo na lamang among pag-alagad. Makalahutay kami. O balang espiritu, pasabta kami. Mukuyanap sa tibok kalibutan ang imong gahom. Aron kaming tanan nga nagtuon sa imong mga pulong. Mutuhop sa among kinabuhi ang imong mensahe. Salamat ining tanan sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, padayon kita sa the book of Daniel. Wisdom to the wise. Libro nga gisulat sa akong professor sa Old Testament, Dr. Sabro Stefanovic. Karong mga kaigsunan, mao ni ang last nato nga presentation sa Daniel chapter 7. Mahumanagyod tanini karon. Daniel chapter 7. Maghangyo ko nino pagbasa mo una-una sa Daniel chapter 8. Kay kini mo'y very interesting nga prophecy usab. Nagkinahanglan kini og hinahinay nga pagtuon ang Daniel chapter 8. Mula tayo kita sa chapter 9 kay ang 8 ug 9 related na sila mga kaigsunan. So mga niyo ko ninyo pwede babasahan niyo pag-una ang chapter 8 mga kaigsunan. Last na ni nato sa Daniel chapter 7. For beast and little horn, its application. So ato nang i-apply ang mga signs, mga tagna ug uban pa aron atong makita kinsa kini nga mga entities mga kaigsunan. Ang atong teksto makita nato sa Daniel 7:17. Sa verse 17 nagingon, og kining upat ka mga dagkong mananap, mao ang upat ka mga hari nga mugula gikan sa yuta. Upat ka mananap, di ba? Lion, dayon, sapa, bear, leopard, dayon, mananap nga walay ngalan, makalilisang makahado. Upat. Modto ta laktod sa verse 24. Og ang napulo ka mga sungay, kay katong ikaupat ka mananap na may upat ka mga sungay, 5 ka mga napulo ka mga sungay. Og ang napulo ka mga sungay, mga ginhari ang kini nga mugula usab. Og lain na sungay mugula gikan kanila. Adunay laing sungay nga mugula gikan sa napulo ka sungay. Lahi siya sa mga nag-una nga napulo ka sungay. Kaya adunay tulo ka mga sungay nga iyang gipang-ibot. So kining ika-11 nga sungay nga miturok sa diha nga nitubo kini iyang giibot ang nag-una nga tulo sa napulo. Modto ta mga kaigsunan. Ang pananaw sa Daniel City, mao ni ang dakong record sa sinulat ni Daniel. Wala ga-identify og unsa kining
mga hari. Ang mga ngalan wala ga-identify. Parang kasaysayan o ilang gahom, may atong gipangita aron mo haom sila kinsa kini nga mga gahom. Lahi sa Daniel 2 mga kaigsunan. Nga naka-identify dayon ta sa Daniel 2. Nga pananaw ni Nebukadnesar. Kay nagingon diha, sinurhari katong larawan nga imong nakita. Bulawan ang ulo, bukton ug dugan silver, ang iyang tiyan ug batang copper o bronze, ang mga tiil, putaw, o galang palapas tiil, putaw gyutong kulunon. Nganong ma-identify man ano? Tungod kay nagingon diha sa pag-interpret ni Daniel, ikaw katong ulo nga bulawan. So diha igsoon kung sa mathematics pa, given. So masayon na ito ma-identify nagsunod kay nagyuman ang ulo nga bulawan, Babylonia mo'y gisimbolohan. Apan ang Daniel City, wala tay hint mga kaigsunan. Ang interpretasyon sa Daniel City naghatag sa manununda, wala gani mag-interpretar o kinsa kining tigulang sa mga adlaw. Apan atong nasabtan kini implied may tungod sa Dios nga walay katapusan. Hinunoa daghan sa mga Bible scholars nga nagaingon nga ang Daniel 2 ug Daniel City adunay panagkaparehas. Sa damgo ni Nebukadnesar sa Daniel 2, dunay paralelism mga kaigsunan. Ug kini kung atong itapad ang Daniel 2 ug City, diha nato nga mailhan kinsa ang gisimbolohan ni ining upat ka mga mananap sa Daniel City. So karon igsoon moadto ta sa pagtandi sa Daniel 2 ug City. Ang ulo nga bulawan sa Daniel 2 dito sa City, Daniel, lion nga may pako. Ang dugan o bukton nga silver in parallel bear nga nagpaak og tulok ka mga guso. Og ang tiyan bronze sa Daniel City, leopardo nga upat ang ulo o upat ang iyang pako. Sa mga tiil nga putaw sa Daniel City, mananap nga makalilisang makahadlo. Sa lapalapas tiil nga putaw gyutang kulunon, mao kini ang napulo ka mga sungay ug ang gamay nga sungay nga metro. Sa naligid nga bato, kini igsoon mao na ang tigulang sa mga adlaw nga daw tao nga maoy nagpasiugda sa adlaw sa paghukom. So imo makita igsoon nga ato nang ma-interpret o kinsa gyud ning mga mananap nga gisimbolohan kay naay guide nato sa Daniel chapter 2. Ang kasaysayan mga kaigsunan nagatudlo sa mga tagna ni Daniel nga kini maaplikar sa kinatibuk-an nga history sa simbahan. O ang focus nini mo ang katapusan nga kapanahonan. Si Dr. William Shea, usa ka inila na theologian sa atong iglesia, expert sa gitawag Dead Near East language, kadtong mga sinultian sa karaan didto sa Near East nga wa na magamit pero naay mga sinulat, expert ni siya mga kaigsunan. William Shea. Nagingon ng Daniel City mao kini nga ang unang katunga sa sinulat sa Daniel City may tungod sa mga tagna. History rather. Ang unang katunga. History.
Apan ang sunod nga katunga sa Daniel chapter 7, puno og prophecy, mga kaigsunan. Mahinungdan, ang Daniel City, kombinasyon sa history o kasaysayan o pagna, mga kaigsunan. Muna ang gingon ni Dr. William Shea. Lain nga Adventist di hapon nga tinahod usab inilapod nga scholar si Dr. Maxwell nagaingon ngang sinultihan nga dagat nga gikutaw sabto na to kini nga simbolo nga tubig nga kaulugan ini mga tao, mga nasod ug mga sinultian. Makumparar kini nato sa pinadayag 17:15. Busa, nagpadayon mga kaigsunan ang mga atong mga Bible scholars nga kining upat ka mga mananap nagrepresentar sa nagsunod-sunod nga mga gahom sa kalibutan. Ang una, maong gahom ni Nebukadnesar, pasukaranan nato dito sa Daniel 2. Unya sa Daniel 2, nagsunod-sunod. Una, Babylonia, sunod Medo-Persia, ikatulog Grisya, ikaupat, Roma, mga kaigsunan. So karon ato nang ma-identify nga kining upat ka madag kumanap sa pinadag 7. Mao ra gyapon igsoon, Babylonia, Medo-Persia, Grisya, mga kaigsunan, o Roma. Mao nga atong makita Daniel 7:4. Nga ang unang mananap maong sama sa layon, nga adunay pako sa agila, nga mitindog sama sa tiil sa tao, o adunay kasing-kasing sa tao nga gihatag kaniya. Unsa maning kasing-kasing sa tao, mga kaigsunan? Simbolo, mga kaigsunan, nga pagkamatay ni Nebukadnesar, nga maayong pagkudumala ang ginharian. Unya sa Nebukadnesar, bisapat iyang pag-alagad atras abante, pero at the end sa iyang paghari, converted siya sa Diyos ni Daniel. Apan igsoon, change of heart, nausab ang Babylonia. Nga naman, sa panahon ni Belshazzar, mga kaigsunan, yabag na po ang ginarian sa Babylonia. Nakigbatok na usab sa Diyos ni Daniel, mga kaigsunan. Moto sa ikaduha. Ang ikaduha nga mananap maong sama sa bear, nga nagpaak og tulo ka mga guso. Og gingnan siya tumindog ikaw og kumaan ikaw sa unod. Mga kaigsunan, ang tulo ka mga guso, simbolo kini sa Medo-Persia, nga una nahimong dako nga gahom, may tulo ka mga ginarian iyang gipildi. Una siya nahimong ginarian na, nga wa na maka-upos kaniya. So diniigso niyang gitawag application na to. Mutakdo kini sa Medo-Persia kay sawa pa siya mahimong ginarian nga kusgan, mga kaigsunan. Tuluuna ka mga dagkong ginarian nga gipildi. Simbolo sa tulo ka guso. So unsa man ning tulo ka guso? Kana diha nga first square maong Babylonia, Medo-Persia igsoon. Una, dayon iyang paak mga kaigsunan ang usa ka ginarian nga mao ang Babylonia. Dayon iyang gisunod pagpildi ang ginarian sa Lydia og iyang gipildi ang Ehipto. So tulo ka mga ginarian, tulo ka mga guso, una siya nahimong gamhanan. Muadto sa upat, may pako nga sama sa langgam, o may upat ka mga ulo ang leopardo, mga kaigsunan. Nagbuot siya sa mong iyang kapanahunan. Kining pako igsoon nagasimbolo sa kusog ug paspas kayo nga iyon pagpangdaog. Samtang kining upat ka mga ulo, nagsimbolo kini sa upat ka mga ginharian. Sa diya nga namatay si Alexander the Great, ang iyang Hellenistic Greek Empire wala mapildi. Apan,
gibahin-bahin sa upat ka general. Simbolo sa upat ka ulo. So mga kaigsunan, ari-adili, atong tanawon ang upat ka mga ginharian na nagbahin-bahin sa Grisya. 1. Ang iyang general nga sa Lysimachus, ang iyang bahin, ang teritoryo sa Thrace, o dakong bahin sa Asia Minor. 2. Si Ptolemy, ang iyang bahin, Egypto, o Saranaika, o Palestine. 3. Si Seleucus, siya naghari sa kinitubukan sa Asya. 4. Si Cassander, siya mo naghari sa Macedonia o Grisya. Dini mga kaigsunan mong makita. Nga ginarian ni Alexander Great, wala mapukan, wala mapildi. Apan gibahin-bahin sa upat ka general. Si Seleucus, Lysimachus, si Ptolemy, o si Cassander. So mga kaigsunan, imong makita nga mapangitabo ni Haum diha na nang mong gahom. Sa Daniel 7 o 8, mga kaigsunan, ang ikapat nga mananap, negatibo ang iyang pagkahulagway. Mabangis, makalilisang, mikunis-kunis, miyatak-yatak. Grabe ni nga mananap. O kiniigsoon, walay lain nga gikatumbok nini ang ginarian sa Roma. Tingali matingala mo. Ngano nga ang Roma man, nga ang Roma maumay dako nga sibilisasyon. Mga dagkong butang iya mang nabuhat. Siya nagpasiugdo og karsada nga gibanigan og bato. Siya man nagbuhat og mga balaod. Mao ganin tud karon ay gitawag Rome Statute. Siya mo naghusay sa mga kalinaw guban pa. Sumatod soban, di na mo takdo nga Roma. Igsoon, ang buti pasabot ni ini, na dunay ang gibuhat na negatibo. Si Maxwell, o sa Adventist na theologian nagingon, gituyo sa Dios, nga kining kupat ka mga mananap, nagsimbolo sa Roma, makahadlok, makalilisang, may kunis-kunis, may yatak-yatak, kay gusto itudlo sa Dios, nga kining manglulutos, wala mauyuri sa atong Diyos. Samtang mayong binuhatan sa ginarian sa Roma, nakita na, mga kaigsunan ni Daniel, nga kini usa ka manglulutos nga ginarian. Kining napulo ka mga sungay, nagrepresentar kini sa mga tribo nga gikan sa Western Europe nga mauni ang kabahin sa ginarian sa Roma. Visigoths, Ostrogoths, Vandals, Burgundians, Lombards, Anglo-Saxons, Franks, Alemanians, Heruli, and Swedes, mga kaigsunan. Aniya? Nagkabahin-bahin ang ginarian sa Roma. Kaniadtong ausara, pagkaluya sa emperador, mga kaigsunan, nagkabahin-bahin sa napulo kagagmayng ginarian. Kining ikapat nga mananap, mga kaigsunan. Ang focus niya, territorial expansion. Ang pagano nga Roma, unsahong pagdaog sa mga silingan ng mga dapit. Pang kininggamay nga sungay, nga miturok gikan sa napulo ka mga sungay, kumbaga ikaunsi nga sungay, interesado siya sa simbahanong gahom. Dili territorial, simbahanong gahom. Bahala kung saan nga teritoryo, basta kay mo pailalom ikaw sa akong simbahan. Busa ang gamay nga sungay. Nagsimbolo kini sa Kristohanon nga simbahan nga misimang sa pagtulunan sa balang kasulatan. Apostate Church. Apostasya nga simbahan. Christian.
pero apostasya. O kini nga simbahan, gikan kini sa imperyo sa Roma. Gikan kini sa imperyo sa Roma. Kaya nagingon ng balang kasulatan, ug akong ipamalandong ang mga sungay. Ug tanawa adunay, migula, taliwala kanila, ang laing sungay, gamay nga sungay, nga migula, gikan kanila. Og iyang gipangibot ang tulo ka mga sungay. Sa unsang pamaagi mga kaigsunan, mao ni igsoon, ang gamay nga sungay nga nagsibulo sa simbahanong gahom, dili na Roma nga politikal. Roma nga simbahanong gahom, nga mao ang Apostolic Church, Christian nga simbahan, apan wa na magsubay sa Biblia, gipangilisa ng balaod sa Dios. Giibot ang tulo ka sungay nga naguna. Sa unsang pamaagi mga kaigsunan, ang uban nga mga gagmayng ginharian nitahod na sa leadership sa simbahan sa Roma. Mitahod na. Muhalok na sa singsing. Mubayad nagbuhis. Apan adunay tulo ka mga gagmayng ginharian nga may adaptar sa doktrina ni Arius. Mao kini ang gitawag mga Arian kingdoms. Unsa man ni? Vandals, Ostrogoths, o Herulay, or Visigoths. Kini na lang mo di gyud mupasakop sa simbahan sa Roma nga naman. Kay dunay ilang pagtulunan gikan ni Arius nga mo'y bishop sa Ehipto, mga kaigsunan. Unsa man kining Arianism. Mo kini ang dako nga pagtulunan usab nga mikaylap ni atong panahon na. Kakompetensya sa doktrina sa simbahan sa Roma. Ang Arianismo, dili mo to nga si Kristo Dios, tao ra siya. Si Bishop Arius igsoon, mo'ng nagdumala sa Ehipto na itong 250 BC to 300. No, I repeat, ED, mga kaigsunan. O 336 ED. Adunay daghan na yung followers. Ang iyang doktrina nga si Kristo dili Dios. Nga nagingon si Arius, mga kaigsunan, si Kristo linalang sa Dios. Busa dili siya kauban pagka-eternal sa Dios. Wala siya mo exist kauban samahan. Linalang ra siya, mga kaigsunan. So imong makita nga dinhi sa atong nasod na ay simbahan nga dili mo to nga si Kristo Dios. Arianism na, mga kaigsunan. O kining tulo ka mga gagmayng ginharian mo, dili mo dawat simbahan. Busa giaway kini sa simbahan sa Roma, mga kaigsunan. Giaway. Pagkapildi ni ana, mga kaigsunan, wala na butangi og mga leader hangtod na hanaw ang ilang kaliwatan. Ang identification na wala, pero napa sila. Wala na butangi hari. Aniya ang walo ka mga ilhanan, subayo na to ang gamay nga sungay. Daniel 7, 23, pengo sa 27. Number 1, ang gamay nga sungay migula gikan sa ikopat na sungay. Sa ato paggikan sa Roma. Ugon niya kini migula gikan sa mga napuno ka mga sungay. Ikatulo, o kinigamay nga sungay, mga kaigsunan, mitubog na himong dako, mas dako kaysa mga una nga mga sungay. Na himong gamanan, napildi na ang napuno ka mga sungay. Ugon niya, iyang giibot ang tulo ka mga sungay. Katong mga arian, mga kaigsunan, iyatong giwala kay wala na butang ighari. Busa di na ma-identify ang ilang kaliwatan. Ikalima,
may mata sama sa tao. Ugon niya ang iyang baba, nagsulti madag kung butang batok sa lang Diyos, mapasipalahong kini nga gamay nga sungay. Simbahanong gahom sa Roma, magkaigsunan. Ikaw iyang gipaglutos ang mga katawhan sa Diyos. Ikapito, iyang giusab ang mga kasuguan o mga panahon. Ikawalo, magkaigsunan. Gitugutan siya paggahom. Prevail over them. Sulod sa panahon, mga panahon, katunga sa panahon. Mga kaigsunan, wala laing mo haom ni ining walo ka mga ilhanan. Maogyod ang simbahanong gahom. Nga mipuli sa paganong nga Roma ug nahimong super kagamhanan. Walay teritoryo nga iyang gikuha as Isra ang teritoryo. Apan kinahanglan ang tanang teritoryo mutahod sa iyang pagkalabaw nga leader sa simbahan. So ang gamay nga sungay igsoon nagatudlo sa apostasiya nga simbahan nga mohaom nining walo ka mga ilhanan. Kini nga Kristahanong simbahan igsoon migula lahi kay soban nga naman may iyang religyo politikal nga gahom. May simbahanong gahom, may politikanong gahom. Migula kini nga gahom sa diya nga ang paganong nga Roma mihinay na ang gahom. Pagka mihinay ang gahom sa paganong nga Roma, migula igsoon ang simbahanong gahom gikan sa Roma gihapon. Niadtong panahon ng mga kaigsunan, napanalangin ang bagyo ng kalibutan. Pinaagi ni ining maong simbahan to start with, napanalanginan ang Western Europe. Pananglit, kini nga simbahan mga kaigsunan, nakatukod og dagkong universidad, paniginan sa mayong edukasyon, nakatukod og eskwelahan mahitungod sa pamalaod, medisina o teolohiya. Mga monasteryo ang gitukod. O ang monasteryo na ay mga hospital. O na ay home for the aged. O sa mga orphans, mga kaigsunan. Ang Latin language mo kailap. Mo na lingwahe mga kaigsunan sa mga diplomasiya o komersyo. Apan, kining simbahanong gahom sa Roma, nagpadala og mga missionaries sa mga nasod sa Western Europe o ang kadaghanan kanila nahimong Christian kingdoms or countries, mga kaigsunan. Si Dr. Maxwell, ato gyapong theologian, nagingon nga kining simbahan nga maayo ang iyang binuhatan sa pikas nga bahin, miangkon ang pinaka-leader nini nga simbahan sa Roma, nga siya maoy lain nga Diyos sa yuta. Another God on earth. So taliwala sa mga mayang binuhatan niya, mga kaigsunan, dunay ang giangkon nga makahadlok. He is another God on earth. O kini nga mga sinutan igsoon, takdog yun sa mga tagna sa Old Testament o sa New Testament nga ang apostasiya nga simbahan moangkong yun as another God on earth. Si Dr. Maxwell o si Dr. Shia nagaingon, mga kaigsuran, nga historical nga kasaysayan sa Catholicism o Protestantism ang ilang tatakmaw, mga persecutor kini sila. Ayaw mong kalimut igsoon, may panahon nga ang mga Protestant nahimong persecutor usab. Sa diha nga nakabawi na sila nga sila gilutos sa Catholicism, sa diha nga nimong dako usab sila, may mga hari ng prinsipe nga midapig sa Protestantism,
Iya po gipanglutos ang mga Catholics, mga kaigsunan. Busa both were persecutors, mga kaigsunan. May tungod sa pag-usab sa mga panunog kasuguan. Ang simbahan sa Roma, mibiya sa pagtulunan sa Biblia. Kay nag-angkon nga siya may gahom nga makausab sa kasuguan. May gahom nga mag-usab sa mga adlaw ipapahulay. Iyan ang self-proclamation. Gidawat sa kalibutan, mga kaigsunan. O kining-ingon nga pag-ilis sa kasuguan, nga gitagna sa gamay nga sungay nga nagatudlo sa dakong simbahan sa Roma, ang giusab nini nga kasuguan nga pinakadako mo ang adlaw nga Sabado, gipulihan og Domingo. Si Dr. siya nag-ingon, kini nga mga tagna, takdo gyud kaayo sa gamay nga sungay, nga siya gyud mo'y naghilabot sa igpapahulay sa Dios nga mo'ng adlaw ikapito. Mutakdo gyud. Wa may lain nag-ilis ba? Wala. Pangita mo ka sa kasaysayan sa kalibutan, wala lain nag-ilis sa Sabado ngadto sa Domingo, kiniragyod nga simbahan. Busa, takdo gyud nga siya mo'y gamay nga sungay sa Daniel City, mga kaigsunan. Kanang gingon, o gitugyan sila, o siya nagmadaogon sulod sa panahon, mga panunog katunga sa panahon. Ang panahon na is equivalent to 1 year, mga kaigsunan. 1 year, 1 day equals 1 year. Basta tagna, makita na to sa Numeros 14, 31, 35, Ezekiel 4, 1 pa sa 8. So, biblical na, ang 1 day equals 1 year sa prophecy. So, karon igsoon, ato ng tanawon, ha? Okay. Sila maghari, sulod sa, a time means 1. 360 days. Times 2. So, that is 360 times 2 equals 720 days. Katungas panahon means 360 divided by 2 equals 180. Kung atong i-add ang tanan 360 plus 370, 720 plus 180, mga kaigsunan, money. 360 plus 720 plus 180 equals 1,260 days or years. Unsa may significance rather. Nga siya magaprevail sulod sa 1260 ka mga tuig. Igsoon, ang 1260 ka mga tuig, nagsugod. Sada ang gahom sa Katolisismo sa Roma. Iyan ang napildi ang katapusan ng Arian Kingdom nga maong Ostrogoths. Last na lang to. Kaya tulo naman to sila ang nabilin. Ang duha, pildi na. Ang katapusan ng igsoon ng Ostrogoths, iyang napildi sa year 538 AD. So da magsugod ang iyang gahom nga wa na'y makapaggang. Busa, ang sinugdanan sa 1,260 years nagsugod sa 538 AD ng significance ni ang last nga misupag simbahan gipildi niya, mga kaigsoon, ang Ostrogoths. O kini nga gahom igsoon, nga simbahanong gahom, temporaryo na pakgang. Niatong 1798, sa diya nga gidakop ni General Berthier, gisugo ni Napoleon Bonaparte nga aristo si Pope Pius VI. Napakgang ang gahom sa maong simbahan. Atong tanahon pinakatuig. Kaya nagyong madya nga siya maghari sa panahon, mga panahon, katunga sa panahon 1,260 years. Tanahon na to. Year 538, napildi ang Ostrogoths. Gidakop ang Papa sa Roma, 1798.
1798 minus 538 equals 1,260 years. Mao na ang pag-persecute sa gagmay nga mga Kristiyano nga pundo, nining gamay nga sungay. Persecuting power, mga kaigsunan. Hinuno ang Daniel City, ano na yung mga positibo, mga kaigsunan. Nga naman, kayang katapusan dito igsoon, doon ay positibo sa Daniel City. Nga ang Diyos, magapatindog siyang ginarian, lahi kay sa kadaran sa tao. Kay kini mo'y maghari sa tibok naong sayuta. Muna ang konsoylo, mga kaigsunan. Kining paghari, mga kaigsunan, nga iya sa Diyos, nga ibalik sa mga tao ang ginarian, gibasi kini diha sa gugma, hustisya o grasya. Lahi, igsoon, na ito ginarian gidala sa gamay nga sungay. Kay kini nga ginarian nga ibalik sa Diyos nganhi kanato. Eternidad, magapadayon sa walay katapusan. Atong apply kini sa atong personal nga kinabuhi. Ang unod sa pananaw sa Daniel City, nagahulagway sa panglantaw plano sa Diyos, alang nining kalibutana nga gubot. Ang unang bahin sa pananahon, daw negatibo. Pulos-lutos, kamatay, kunis-kunis, miyatak-yatak. Ugon niya nagingon ang gamay nga sungay, nagmadaugon. Daw dulum ang kaugmaon sa tao. Apang kiniigsoon nga chapter, nakita usab na sa kasaysayan sa kalibutan, may kinutuban among gahom. Nga kini nga mga hari, nga mo'y naghaod. Kini nga gahom, nga mo'y nagperwisyo sa kalibutan. Iksoon, may kinutuban. Kung atong isipong, atong sumadahon sa mubo kaayo ang Daniel City, ang mensahe mao kini, nga ang Diyos nagpakita, nga gahom gikan sa gamay nga sungay. Gikuha gikan ining gamay nga sungay nga manglulutos. O nagkuha niini sa Daniel City, murag tao siya, Ancient of Days. Si Dr. Maxwell Legayon, ang mensahe sa Daniel City, mo nga ang Diyos atong higala. Wala kita niya pasagdahi. Wala. Musalig kita ni Gunisos kay siya lamang may adunay kaluwasan o kagawasan. Igsoon, kung kita nagabati nga kita, giprehisyo sa gamay nga sungay. Kung kita nagabati, nga daw gituya kita sa dagat sa mapagsulay sa kinabuhi. Makuratan kita sa gahom sa yawa. Gikan ni ining gahom. Gahom sa ikupat nga mananap, nga misangko ngatos gamay nga sungay. Ang atong mebolon mo, wala kita kalimti sa Diyos. Wala. May kinutuban ang gamay nga sungay, mga kaigsunan. Wala. Tinuod kini kaniadto, wala pa sa Diyos ang mga tao. Tinuod usab kini karon nga kita dili pasagdahan. Tinuod usab kini nga sa umabot ang iyang makatawan, iyang pagatipigan. Ang Daniel City, mga kaigsunan, ang pananaw nagpakitag kalahian mismo sa kinabuhi ni Daniel kauban sa Dios. Kasi ang kapanahunan, dili masayon ang iyang nagyan. Ang iyang kinabuhi naas kakuyaw. Usahay mudagaya siya. Apan usahay mawala ang kagawasan sa pagsimba sa matud nga Diyos.
Sa iya kining nadawat ang Daniel City igsoon sa unang tuig sa paghari ni Belsasar. Puno og karisdanan iyang kinabuhi. Wala na ganin siya tagi katungdanan ni Belsasar. Wala. Wala na siya gi-recognize nga maalam nga tao. Wala. Grabe ang nagian ni Daniel. Apan atong kuhaon ang gisulti ni Apostol Pablo. 2 Timoteo 3:12 sa pagkatinod. Sila nga naghandom sa pagkinabuhi nga Diyos nun. Kinabuhi diyan ni Kristo, sila pagalutuson. Paminaw ko mo. 2 Timoteo 3:12. Sila nga naghandom sa pagkatinod. Sila nga naghandom sa pagkinabuhi sa Diyos nun nga kinabuhi diyan ni Kristo. Sila pagalutuson. Mao ginaigso. Apat sumala sa Daniel chapter 7 nga atong natunan. Ang Diyos wala magpakahilom. Wala na ipasagday ang malisod nga kapanahunan ni Igsoon. Kaya ang gahom nga manglulutos, siya mo'y number 1 nga subject sa day of judgment, mga kaigsoon. Ang tigulang sa mga adlaw nga nag-preside sa adlaw sa paghukom, ang subject matter, ang gamay nga sungay. Katong mga gipangdaog-daog, mga kaigsunan, pagapalingkuron sa trono sa Diyos, mga kaigsunan. Ikaw kako, moabot ang panahon nga kung atong malatas kining mga pagsulay, mga kalisdan, mga pagdaog-daog, mga pagpanglutos, malagkalingkod kita sa trono sa Diyos. Busa kini nga chapter 7, mga kaigsunan, dili lamang kini alang sa kinabuhi nga masayon sa unahan, apan kini usab nagatudlo ka nato sa pag-atubang sa umabot nga kapanahonan. Kaya Daniel City igso nagahiskot nga dunay record sa langit nga mao gibasihan sa paghukom. Kaya doon ay matang nga nagatanaw sa atong mga binuhatan. Makasusubo lang. Kaya manulutos nga relihiyon. Mao'y mabangis nga paglutos sa kasasayan sa kalibutan. Mao nga naging unigsoon ang siluntian sa mga theologian. Ang tanang mga Kristohanon sa gagmay ug sa mga dagko, makaambit sila sa kabangis nining gamay nga sungay. Sa pagtapos ako magkakutlo sa mga sinulat ni Dr. Stefanovic na author sa mong libro, Obedience to God and Love One's Fellow Human Beings is an integral part of the message of the Bible. Ang pagtuman sa Diyos o pagigugma sa isig katao, tipik o kabahin sa minsay sa balaan nga kasulatan. Magamputalas pagtapos. O Diyos, salamat. Taliwala sa madulom nga kaagi sa imong makatawan sa Daniel City. Mabutang panahon nga imong pakgangon ang gamay nga sungay. Kaya imo na kining gihukman. Ano na paghukom nga imong gihatag. O kung manaog na ikaw sa pag-execute nining maong paghukom, makapamahulay na kami sa dayon. Makalingkod na kami sa among trono. Magkinabuhi na kami nga wa na manglulutos o ang imong ginarian nga among pagapuyan. Ginarian nga walay pagkatapos, ginarian nga walay kagulanan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.